Copy, boss. Kagenshin no Jutsu! Player 1, baling tinae. Karon ang adlaw sa akong pagpadula. Asa naman to akong body. Sibol, nervyoson mamputan mo. Ayaw sige inom kape, boss, para di ka nervyoson. Ipatawag ta ka sa pagpangita og clear aron mudula sa atong padula nga siya atong. Wala kang reaksyon. Sige, boss. Ayaw na paghinahina dia. Sige na, pangita nag mga player aron mudula sa atong padula nga siya atong. Copy, boss. Sarap. Nalibang ko diri! Huwag tayo no, eh. Ay ni sabod! Nalibang man ko! May nagbikari nila kay minimahogpan! Tama din, no? Gusto ka makwarta? Ay ni sabod! Nung ba ko kwarta? Asa man? Magkita sa pinyo. Sige. Usab to. Bato, pik. Tigo sa mangko. Masa man na. Wala man ang labot. Lansang ako ha! Bato imo ha! Bangag na imo ha! Kinsa man ka? Lo, nalagi si Super Mario diri. Gikan ko sa Astralan. Ngita ko og player nga modula sa Shatong. Gana! Ako to nang duslak. Sige. Indir ko na. Sige, magkita ka sa binyo. Boss! Abot na sila, boss! Nakakita ako si Bol. Kung sa pagtanaw mo sa kuha. Buta. Aw, maayo rin, boss! Abi na ko, di kita. So karon, kabalo na mo sa atong padula. Muni gitawag og siyatong. Siyatong daw! Siyatong! Tusok. Siyatong! Sige ka na! Karon atong sugdan. Ang dili kasalo, suntoy. Kung saman, ready na mo nga budawat sa 1 milyon. Atong sugdan. Akong salo! Kabuslot, kamot. Pag-concentrate mo! Pag-anda mo, kay ligwato na nako. Dire na dapat! Dire! Ay, patay daw. Copy, boss. Hala, agbuhay na bangag. Player 1, baling tinae. Sugod na puta. Oh shit, not good. Matik, boss. Kagenshin no Jutsu! Si Bol. Kumanagin itong padula. Walay nakadaog. Nagapon sa tuwang kwarta. Asa ang kwarta? Tara, boss! Kwarta.